Diri ako magkuha og atong itanom. Dako ah. Lapan na oh. Ang atong kuhaon diri similya ra. Daghan diri ilang pundo. Nananghid naman pug ko nangayo ra ko diri aga nang itanumay. Diyan na ang atong gikuha dito ah. Usa ka sako ang natong nakuha na similya. Mo na atong itanom. Ang atong kalaghangon mo na siya diri ang pos diri na po ana.
Hapit na ko na human og tanom. Diri na ta sa imabaw. Tanom nato ni diha. O ana-ana, nahuman na nato og tanom diri ra ko taman. Dako-dako pa nga atong tamnanan. I-update ra pud mo na ako sa sunod nato pagtanom. No? Kay kani diha tamnan pa man ni diha banda. Ako lang ipakita sa inyo ang akong natanom karon. Mao ni siya. Oh. Kana diha padung ni sa ubos dito. Ubay na nga atong natanom karon. Dito ni sa ubos. Dito. Tapos na diha dapat diri oh. Kani yeah. Ito. Mao na ni ang atong gitrabaho diri sa Tagupaon no. Mao po ni ang atong gikuan sa una. Nakahaling ta diri mo na siya oh. Mo na ang nasunog. Human na-upload po nato ang pagkuan sa atong lubi na daghan na ba ang bunga o man na manggihapon na. Sa sunod ako na po nang i-update sa inyo ang atong mga lubi. Og dinhira ko taman, daghang salamat sa inyong tanan. God bless.